Nalangkat ang dungga niining usa ka lalaki human paaka sa iyang gikasumbagay nga silingan sa Puntod, Alaska Mambaling, dakbayan sa Subo. Nadakpan hinuon ang suspitsado nga nagtingkagol karon sa bilangguan. Ang report ni Alan Domingo. Gisunod sa plastik o gibit-bit ni Boy Pagasan ang natangtang niyang dunggan dihang miatubang siya sa GMA, Regional TV Balita Bisdak. Samtang gibutangan og bindahi ang punuan sa iyang dunggan nga nakanlatan. Giasoy niya nga nahitabo ang lamok-lamok tali niya og sa iyahang silingan nga si Jumaani Jamari Cabali pasado alas 3 gahapon sa hapon. Kinihuman milaban ang suspek sa iyang anak nga gikaaway usab sa anak sa biktima. Nagkahinay-kanay ang grupo sa biktima ug suspek ug dihang napildi ang suspek kalit lang niining giukuban ang dunggan sa suspek ug giwisi-wisi hangtod natangtang. Daling gidalas tambalanan ng biktima sa tinguha nga mauli pa ang dunggan apan ulahin ang tanan, maong gidala na lang niya kini sa paggawas aron iyang tipigan. Diya may nag-away, nagsumbagay niya. Nabtan niya ang akong dunggan, gipaak niya. Usa kausara gyud naghangkab diha, gipaak? Oo, kausara. Hait kay iyang buwan? Oo, ahit kayo. Gidugang sa biktima nga gibaharan pa sila sa grupo sa suspek nga ila usab nga mga silingan. Oo, ako nakasuhan sir, kahit kaduha naman na siya god. Dihang miresponde ang kapulisan sa Mambaling Police Station ug nadakpan ang suspek nga gibalhog karon sa detention facility. Gipadayag nini nga napanglimutan na siya sa kalagot hinungdan nga naingkita niya ang dunggan nga napuok sa pagkalangkat. Murag naluya naman ko gani ato niya, ako lang patsambahon ba. Yun saan mo pagkapabor sir, mga pata na. Oh, gipaak ni Ipaak na ko diretsyo na lang. Mipadayag kini sa dako niyang pagmahay dungan sa pagpangayo og pasaylo sa iyang nabuhat ngadtos biktima bisan tungod og alang siyang pamilya. Ang suspek ug ang biktima kadugo ra. Wa magpa-interview ang opisyal sa Mambaling Police Station mahitungod sa insidente. Away lang sa mga bata ang sinugdanan sa tanan nga misangpot sa pagkawagtang sa dunggan sa biktima. Tinguha karon sa pamilya sa biktima nga mapaprisog yun ang suspitsado tungod usab sa bahad nga giluwatan niini batok siya pamilya. Ngailang ko pasaylo kay nako'y pamilya kay 5 kong anak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.